Ana-ana sa Senado ang balaod ni Kongresista Duke Frasco nga magtugot unya nga matituluhan ang mga yuta sa isla sa Camotes. Sa iyang pakigpulong atol sa awarding sa mga mananaog sa Sugbusog program didto sa lungsod sa Puro niadtong Agosto 29, gibutyag ni Frasco nga napasar sa katapusang pagbasa niadtong Agosto 25 ang iyang giduso nga balaod nun nga land conversion sa isla sa Camotes. Matod sa representante sa ikalima nga distrito sa Subo, diin nahisakop ang Camotes. Sud lang sa usa ka tuig, napasar og naaprubahan ang iyang gisan-at nga House Bill number 4785 didto sa Kongreso. Siya nang hinaot nga sa mosunod nga duha ka tuig, mahimo na kini nga balaod. And what does this mean once na makapatitle na ta sa itong mga yuta dire sa Camotes? That means that there's gonna be more income, more investment. Daghana ang bukto o mga pondo nga sa ito ang Camotes. Kaya kumpante naman sila sa yuta nga ilahang tukuran of development. Ipasabot ni Frasco, kung daghan ang mububo og puhunan sa Camotes, maghatag ni og dugang income, kahigayunan sa kabatanunan sa isla, ug mausbawan ang sweldo sa mga trabahante sa isla. Tinguha sa kongresista nga malibkas ang Mangrove Swamps Forest Reserves Declaration sa mga isla sa Poro, Pasihan ug Punson. Ang deklarasyon subay sa Presidential Proclamation number 2152 nga gipirmahan ni anhing Presidente Ferdinand Marcos. Gawas sa maong balita, nananghid usab si Frasco sa iyang ugangan nga babay, si Gobernador Gwen Garcia, nga mangayo og dugang pondo sa nasudnong kagamhanan alang sa airport sa Camotes. Kay part sa ito ang Bayanihan 2 na bill na ipasar nato sa Kongreso is allocation para sa ito ang tourism and infrastructure projects diri sa ito ang nasod. Mientras tanto, wala pa kayo yung mga turista gikan sa laing nasod man hindi. Let's develop, let's rehabilitate, and let's create more projects that will help our tourism industry. Apil na nga sa ito ang isla sa Camotes. Matod ni Gobernador Garcia nga ang supply sa kuryente ug tubig ang nagunang duha ka mga suliran sa isla sa Camotes. Ug kini iyan ang gihimuan og aksyon. Sumala sa gobernador nga makigtigom siya og balik sa mga opisyal sa Cebu Electric Cooperative kun Sebeco 1, 2 ug 3 sa sunod semana alang sa pag-update sa pagtarong sa mga linya sa kuryente ug pag-upgrade gikan sa single phase ngadto sa 3 phase sa mga linya sa Camotes Electric Cooperative nga mudawat og supply sa kuryente gikan sa National Power Corporation. Linya, sila yung gasto. Kaya wag may kagasto pa una ang Serco. Kaya kinahanglan mamutang. So, mo na yung advance usa ang Sebeco. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.